Madasigon nga gisaysay sa Provincial Governor's Extension Office kun PGEO ubos sa pagpangulo ni Attorney Nadia Imano Ilipe atol sa pagpasundayag nila sa ilang accomplishment report ning bag-o ang ubay-ubay nga mga kalampusan nga ilang natabang sa dugang pagpalambo sa tibok lalawigan sa Misamis Oriental. Dunay mga programa ang PGEO nga mao ang libreng medical consultation ug medisina, pagpanghatag sa mga assistances sama sa financial ug food packs, barangay affairs, 3-in-1 ug emergency vehicle services ug programa alang ngadto sa kalambuan sa mga sektor sa Kabatan-unan. Sugod sa bulan sa Enero hangtod ning kasamtangan ubos sa nasangpit nga mga programa, nagtala ang PGEO og 7,214 ka kliyente ubos sa free medical consultation. 4,304 ang natunol nga mga food packs, 423 ang nakabinipisyo ubos sa funeral services ug 1,618 ka kliyente ubos sa financial assistance alang sa medical o hospital bill. Samtang ang mga programa nga misintro sa kaayuhan sa mga kabaranggayan sulod sa lungsod sa Taguluan, aduna nay 117 ka pamilyang nagbangutan nga natabangan ubos sa funeral services. Ug lakip sab natabangan ang 23 ka individual ubos sa 3-in-1 services gikan sa kasikbit nga mga lungsod sa tibok lalawigan, lakip na ang dakbayan sa CDO. Og 469 ang narespondihan tungod sa free ambulance services. Usapod sa highlight nga gibutiyag sa PGEO nga dunay kalambigitan sa Youth Development Program, mao ang pagpahigayon og peer education session, technical assistance, financial assistance ug ang on-the-field training. Kini dako kaayo og tabang alang nangadto sa mga kabatan-unan hilabi na sa pagkabot sa ilang mga tinguha sa pagtungha, lakip na sa pangimpleyo nga bahin. Nagparayon sa mga paghatag sa legal services nga programa nga mismo si Attorney Nadia ang nangulo. Pagbaton sa referral system na himong epektibo og paspas ang pagtubag tungod sa dunay natahasang focal persons aron mao ang mag-entertain ug mag-monitor sa mga nagkalain-laing hisgutanan sa matang sa Farmers Association, Fisher Folks, Women's Association, Youth Organization, LGBTQ+ Organization, Senior Citizens Association, Transportation Organization, Indigenous People, Muslim Community, Religious Sectors, Fraternities, and Sororities. Sugod na himong aktibo ang PGEO, dako kaayo ang kalipay ug pasalamat ni Governor Bambi tungod kay nahimo silang taytayan ngadto na sa paghatod og dugang serbisyo sa katawan ug pag-abot sa daghanang mga kalampusan sa lalawigan ubos siyang ligon nga liderato. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Regian Amor Maygay, alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.